Galibog bitaw ko ana nga ngano ang kalag silutan mas impierno kung ang lawas magpakasala nga ang kalag kaha mao man kay connection nga to sa Holy Spirit. Oh, di ko siya makita, wa gyud siya mahimo. Ano bang makaingon ta ba nga unfair pud nas kalag da? Nga siya nago na sa kanabitang salmo bitaw kana bitang panahos mga patay naman na dayon kanang my soul is thirsting for you O Lord my God. Ang akong kalag giuhaw kanimo Ginoo akong Dios. Ana ang kalag giuhaw ang tawag Ginoo nya kun ang lawas gasigig buhat sigig suyop og syabo gasigig pamabay sigig pangawat sigig pangurapsyon inana. Kaluoy sa kalag nga giuhaw og Ginoo nya dili pa kanon sa lawas. Nakaroon ng libog ko unsa man gid mabuhat sa kalag dinhi sa atong lawas. Kana bang di siya katudlo sa lawas nga uy ayaw anak lawas ha kay kana ganing makadaot na nako. Di padre ka ng naamang good tay free will god kanang gitawag Kaysa may gadaan ng free will ang lawas o ang kalag. Ang tawo. Malagi kisa lagi tao man kana kay lawas o kalag. Oh, lagi. Tagahan magud ang kagawasan sa Ginoo nga mo pili. So, kung gipili nimo nga magsuyop-suyop ka, So, imo ang choice. So kanang pagpili wa na ilabot ang kalag ana. Kay maghuwat ra man siya kung sa imong gipili. Sa tuwa siya apil diha pagpili nimo. kung ang kalag og lawas pa de, kung buhi pa ka kanang kuyog yun na silang duha. Kay dili man pwede nga. Unsa may sakyan sa kalag kung wala ang lawas. Aw lagi wala na problema. Diha pero nga ako ba inigpili nimo ba kisa may nagpili ang lawas o ang kalag? Ang nagpili ang imong lawas. Ang Ang lawas. lawas? Ang lawas. Mao ba? Ang kalag maghilom-hilom na to siya. Ang kalag Di, siguro konsensya. padre kay ang ganda sa konsensya ang ato mang kalag. Ay, mga buang na kita. Mga buang kita. Betay. Lisod beta na siya tukar no. Pero mubalik ta ni Marta ba. Na magigisulti si Jesus nga, "Oy Marta, usa ra gyud kabutang ang gikinahanglan." Usa ra kabutang. Para nako nindota na ano kanang niingos Jesus ba, nahingawa ka sa daghan kaayong mga butang. Pero usa ra gyud ang gikinahanglan. So ang ako dinhing point lang ba nga mahibawon ta nga ang atong kalag ug ang lawas magkuan gini sila mag-uban ni sila sa atong decision making. Pero usahay lang ang demand sa lawas kana ganing daghan kayo. Nya tungod sa kadaghan sa demand sa lawas, Moy atong isunod. atong gisunod kay kuan man siya demanding man kayo. Nya ang kalag usa ra iyang gidiman. Nya kay usa ra man iyang gidiman atong maunya-unya, hala unya na ka ay. Unya na ka. Unya na ka. Kani usay akong unahon akong lawas, ay sus di pa koy labanan, di pa koy kanon, di pa koy kanon ana. Ang kalag usa ra iyang gikinahanglan. Unya kay matod pa nato ang kalag kay mao may mo padayon dito. Di ningon si Jesus. Usa ra ang gikinahanglan. Ang pag-atiman ras kalag. Sumuo day ni siya diri kung atong sabton nga ang kalag tuk-on yun siya sa lawas. Oo, kay tungod sa demand lagi sa lawas. Kana bang nabtang demanding ngayon anang paspas kay siya ba nya tungod sa iyang kapaspas murag dili na lang hinoon kalihok kabantay ka na mga tao bitang magkisi-kisi diya nakay isulti niya dili maminaw nimo magsige ra gyapon siya diag lihok-lihok mingon lang ka sige pasagdan ta lang na. Anang di mahunong na lang kag sulti ba naunta kay gusto isulti niya nya Busy kayo. sige sa ako ano na buhaton na Mingka, sige na lang. Unsa kita mo gusto ka? Sige, okay na. Ana ulan nimo okay. Wa mo ni kapuslanag mo tingog pa ko ana mura ang iya ra mang yung concern ani mo kuan. Mo na ang lawas. Mura pitag dili niya patingogon ang kalag tungod sa kadaghan niyag demand. Pero ang demand sa lawas kadaghanan makaayo pod. Kasagaran ba makaayo. Pero ang kalag usa ra gyud iyang demand. Nakaron unsa man ang usa nga demand sa kalag. So papilion yun ay tadre. Mm. Papilion yun ta. Unsa man ang Usa ra iyang gyud. usa ang Usa ra iyang gyud demand. iyang gikinahanglan. Unsa may gikinahanglan nga usa ra man. Ang iyahang pagpakigsuod ngadto sa Ginoo. Sige, unsa pa? Nga maminaw gyud ta sa pulong sa listen Ginoo. to the word of Maminaw God. gyud ta sa Ginoo. Oh. Muadto gyud ta sa Ginoo. Mupili gyud ta sa Ginoo, mupili ta sa dili pagpakasala. Mao na siya gyud. Mao na siya. Di ta magpadaog sa atong demand sa atong lawas. Kay mo nagiingon ni Saint Paul ngadto sa taga Roma nga niingon siya nga
kanang gusto ko ang ako ang na ako'y gusto nga mga nindot nga mga buhaton. Gusto ko nga mobuhat og mga nindot pero ngano mangyud nga ang mga bati mangyud mo ay akong mabuhat. Muna Mo siya. na kay grabe man ang demand sa lawas. Karon mga igsoon, ato ning padayonon paghisgot, ato na niyang klarohon na ning unsa ning roles kalag sa atong kinabuhi kay mao man ni tingali ang bottom line nganong si Marta ug si Maria nagkalahi ang ilang pag-atiman ni Jesus. Humani ining mga mahinungdanong pahinumdom.